ka ba nagangisi? Silang tanan nagangisi. Tungod sa kagwapo mo, Dudong Bobby. Dudong Bobby. Silang tanan nagatawa. Okay lang. Kay miguwa ang imong mata. Sulaw nga tan-aon, mura o bumbilya. Kay budlag ka. Siya? Sigag mata. Kay budlag ka. Sigag mata. Ren! Oh. Walang personalan to. Trabaho lang. Di ko budlat. Bob, walang personalan to. Trabaho lang. Budlat ka. Ren, partner ta. Respetare ko, di ko budlat. Bob, partner. Respetary sab ko. Budlat ka. Ren, di ko budlat. Budlat lagi ka? Di lagi ko budlat! Usa man ka? Sudlot! Ikaw na kay Freddy Aguilar? Kapatian na yung Freddy Aguilar. Naka? Nako. Unsay title? Katong estudyante Grinch. Sampul ko no? Naglibog ko ni tatay, gipatuwad si nanay, nalibat ang mata ni nanay. Nagpailaw si tatay, nagpaibabaw si nanay, di haydo kabuk, nagbitay. Miagulo si nanay, misaguto si tatay, nagguba pa yun ang lantay. Ako'y walang kasalanan, ako'y namuso lamang. Pagising sa umaga, silang duha na luyan, nakakuha na'y kalima. Sobre, tiguang na kakuha kalima. Ay, nigamit magbayagra, naunsam ka. Sobre, oy Bob, request ni sa akong amigo Bob. Request na ano siya pinungdan ng kataha Bob. Okay na. Na siya pinungdan. Request ni maikong magbalibad Bob. Request ni sa bata-bata ni Mayor Quezon Bob. Request ni. Ani agid Bob. Request ni ba? Okay na. Ani ah. Dara-dara ka. Bawa mong kinsay kakanta na. Kinsa? Parok ni Edgar. Si Parok ni Edgar. Kusog yan ang mamarok na eh. Pilay mo ba eh? Dunay tao nga siga ug mata. Napaisuwang pertigyong taasa. Mangutana kag sikin sa siya. Kinsa man? Ha? Kinsa? Ay unya ra. Luspad na ang tiyan nga bosdi. Nganong may enter ug adik-adik. Mauwaw gyud ako sa pagtugan. Kung kinsa iya ngalan. Itong alarma ilhan. Tugan? Itugan. Siya kini si Mr. Bobby. Ang bisyo ay nagkagrabe. Gugdon siya sa mga babae. Kay iparehab kini. Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. Now mumurag unggoy. Sabi ako unggoy. Unggoy ka! Ako unggoy. Unggoy ka! May gala si Bobby na suko na. Ako ko na unggoy. Okay lang, ako unggoy. Di amas ang aliwas. Nga ganun. Nagatawa pang maggurirya. Sabi ako unggoy. Ako aliwas. Oh, Ang maggurirya nagatawa. niya ka itong nanungtong. Ay matarasir. Sabi day. Hoy, Bob. May na, Bob, no? Pag-open nyo kayong Pasko, Bob. O niya, kining manaygon sa tabab. Ha? Pasko man. Okay. Ano yan? Pasko. Ni Adtong 1968, si Santa Claus wala pa'y brief. Dito sa mong eskwelahan, mga bata dako nagtiyan. Taas ang among Christmas tree, tumoy songko sa kisame. Daghan ang mga suga, pulos ponder walay kurente. May estudyanteng babae, mikat-kat sa Christmas tree.
siya sa dakong sanga nagisi ang for adults only. Kat ko kay tabangan ang estudyanteng babae. Apan dili siya makanaog. Bob, ikaw lang maboy kay di request man na Bob. Disco ako nang unsa ni disco na ba? Love so ako ning Oy, ri Bob. Request lagi na Bob. Request man na Bob nga pakantahon lagi ka Bob og Pasko. Pasabta na may galap. Morito kay kong pong Pasko, kini si Bobby sa kitan gyud. Kaya ngayong Pasko gibiyaan ni siyang asawa. Ako pa ni Bob, mukanta ka niya, pasabot ka, makakita di kag taga Sikihor, asawa ka taga diri. Pasabta lang. May gala, sorry kayo, no? Makadungog gani kong pong Pasko, may gala. Di ko na ko tuyoon sa kitan, ko. Sa tinudanay na kong kinabuhi, pamilyado, ko. Yeah. Apa nagkabuwag, may tungod lagi kay wa mi magkasinabot. Yeah. Karon ulitaw na sad ko. Palihog lang. Kung kinsa tong chicks na ibog nako, doon lang mo dire sugdon din labo. Grabihang manang ni action magduol. Okay, sa manang? Wala na. Umadana. May madapa na ay. Ano Sa gulag jazz. Kanta na lang, Bob. Okay, mahigala, ani aya masulob ang Pasko. Loy, iyang kaimtang. Mahigala, kamulay ka mamusabot. Usahay, sakitan di ko makalkanta kong Pasko. Usahay, di na ko kapugngan, makahilagod ko. Okay. Kamulay ka mo. Sagi kauban ko pa ang maldita na kong asawa. Aluoy. Sa adlaw ug gabi mag-away gyud kami permi. Aluoy. Dihang nadugay na wala na gyud kung kaagwanta. Ako siyang gibiyaan aron mo tagam gyud ang buang. Unya, Bob. Pito na kabulan sukad ako siyang gibiyaan. Aluoy. Disyembre 25 pagkatao sa atong Ginoo. Aluoy. Ni pauli ako kay ako unta siyang balikan. Basin na lang ug mausab ang ilad niya nga batasan. Pastilang paita kay dunanay laing bana, labing kaayo silang duha. Nakita kong nagrumansa, naglain ang ako ug dili na maagwanta. Nag-imagine lang kog artista ug gikinamot ko lang. Kikinamot ko lang kay wa naman ako'y asawa. Akong ugay-ugayon ug paunlanon sa akong bukton. Karong panahon na pertigayon na kong paita. Apan kung doon ako'y kwarta magpa-change oil kos hungkira. Dito sa hungkira daghan ka